and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Ambot kan. Kung unsa iyang plano sa mong relasyon. Di na lang ko maglaong panimo dyan. Dili na lang cute. Unsa may rason nimo man? Nga hangtod karon wa pa man nimo pahibawas klavel nga niya kanas nasod. Ayaw lang ko pangutan na, bro. Ikaw gyud bro, murag may milagro gini sa gibuhat ta. Ba? Milagro ba? Unsa lagi imong rason? Ayan lagi ko pangutan. Tigda gini mong tuhana ka. Ayaw lang ko ka-problema, anak God. Naka-update ka sa akong gibalita ni mo gahapon about sa plane crash? Sa plane crash? Sa plane ba nga gilawan na ni Senator Bruce Harris bound for Japan? Wala. Nabisi ko diri sa office. Unsa ba ito ang latest? Missing ang plane. Wa pa may bawi kung diin kini bihagsa. Sa? Nakras mo ka? Ug gusto mo pakita buang nga missing gini. Ay, tanawa lang sa net. Kung unsa gyud detail ini, o kung unsay latest about ini. Nirang headliner. Oh. Morning aeroplano ha. Ang gilawanan ni Senator Bruce Harris nga nakras. Murag. Kadiyot. Murag doon ako hinumduman. Murag ako na kining nakitaan. Murag. Husto. Murag dito na ko makita kining maong eroplano sa delay cards ni Richard Valens. Kadiyot. I-search na ko din sa computer ang file sa mga delete cards. Richard Valens delete cards. Nera, akong i-view ang tagsa-tagsa. God, no. Ang sakin kita buwa. Nganong nagkatakdo ang logo sa aeroplano diri sa delete cards ni Richard Valens ug sa aeroplano mismo nga gisakyan ni Senator Bruce Harris. Nagkikitaho nga nag-crash upon missing. Ang sakin kita buwa. Ngano kini? John, bro. Unsa may problema nimo nga panhaon yo kuno mo sa inyo? Doon na lang ko ipakita ni mo, bro. Basta ato lang tayo mag-abot sa bahay. Nagpadoon ako dito. Tauhan na, we. Ay kong pakyasa, ha? Basta kayo magpaabot ko ni mo dito. Ansa ba nang ipakita mo nako sa computer dong? Ganit lang Clinton, ha? Ansa ba na Di dong? tayo pala ko sa keyboard. Oh, sige. Daylight cards, Richard Valens. Nara Clinton. Oh, aman. O ikumparar kining akong giprint dito sa office, ha? Ug sultihi kog unsay mo ikasulti. Ansa ba na dong, ha? Nara, Ansa ba na, we? tutuki og ikumparar kini sa mga cards nga akong gi-view din sa computer. Tutuki ang logo sa eroplano sa card ug ang eroplano nga gikatahong nakras apan missing. Unsa ba'y kalainan, ana dong mga wala man? Maora man na. Oh, hala! Oh, dong dyan? Unsay mo ikasulti Clinton? Ha? Unsa man? Dong. Dili. Unsay dili? Dili, dong. Dili ko kaklaro kung may anchohos. Yabag ka mga Clinton, eh. Kadya siya dong. Mas klaro kung mo gamit ko antipara. Be, kadya, be. Oho. Uy, parehas dyan sila og drawing dong. Murag tinidor ang forma sa logo. Maura. Ano o? Na? O na, mao-mao dyan o ka na naa sa card og anang eroplano.
Clinton. Hala, no? Naunsa man ang pagkahitabo ang ano? Hala ka diya dong. Nakakita naman ko ining salida, ha? Kung sa'yo nakakita kayo ni Salida, Oh, kita na ko ani sa salida sa cable daw. Mao ginang eroplano ha. Gitirahan og missile mao na crash. unsa? Oh, Tinuod ka, Clinton? Gitirahan og missile? oh daw. Gitirahan og missile, mabil. Gitirahan daw. Mao, murag may koneksyon kining hitabuwa sa card, Clinton. Murag doon na kayo daw. Ha? Ngano ko dong? Kay mausap ka na ang eroplano diri sa card. Naigo sa missile ug ang caption ini, niya ang ngan sa nasod nga mitira og missile aron mahagsa kini mong abyon. Unsay but pasabot ini? Unsa man, Clinton? Unsay imong pagsabot, Mato? Bro, coincidence o tinuyo o planado? Siguro nag-ipanulti ni mo, bro. Tubag ako, bro. Unsay imong pagsabot? Ay, naunsa ka man in taon, bro. Nga giseryoso man na nimo. Kanang maong card is a work of fiction. But-buhat ka na sa author, ana. Nga mao si Richard Valens. Bunga ra na siyang hunahuna. Naibaw ka na ang mga artist. Sharp kayo sila og panghuna-huna. Naunsa ka man, oy, timing ra na. Pero nganong mitakdo man, sab? Ha? Mitakdo man sab kining salida sa nakita ni Clinton. Nah, ambot lang, ambot lang. O ba siya og gibinuangan lang kang Clinton. May pagkasiaw ra ba ng alaga nimo? Dili, bro. Pagdudag ko ini. Murag dunay koneksyon kining daylight card sa salida nga nakita ni Clinton. Hey, pastilan, ikaw rin nagbutang og Malaysia nang imong huna-huna, bro. Dili, bro. Tunog karon kining tanan. Kaugyod. Sumay mo makuha, ana. Nonsense man na. Di ni nonsense, bro. Dili. Naambot lang nimo. Ambot lang gini mo. Ikaw rin naghatag na mo problema, ana. Wa na relevance sa atong kinabuhi, no? Wa. Busa ay hagua pang imong kaugalingon, ana. Ayaw na taon. Tipaw, paday ko nga, muna mo ipakita na ko din sa inyo. Lagi ko muanhi ba? Naglangay-langay lang ka na ako, bro. Naglangay-langay ka lang ginako. Shit. Bro. Dadong. Na-download na mo ang salidang akong giingon nimo. Na-download, Clinton. Pero may bayad ko online. Kay copyrighted ang maong salida. Dili pwede nga ma-download kung dili ta mo bayad gamit ang card. Sige dong, tanawon na to ang salida dong. Araw mo to ka yun. Nga naagid ang salidahang eroplanong gipakita ni mo nako nga nakras. Dili makontak ang iyang phone. Labing siguro, iyang gi-off, kaya di man makontak. Usap ka siya mag-leave og message bisan sa messenger na lang. Wa siya mag-online. Gislin! Nadili man makontak si Kalinto, ay! Basi nag-uban to sila si Dongjan, kaya dili pa buka makontak ang iyang cellphone. Unsay kalinto? Aw! si Clinton ba, day? Nagpa-Clinton, maguna siya. Bisan Kalinto ang tinood pa nga niya. Ikaw pud gani hilarya, nagpahilari man pud ka. Day! Sige, Gislin, ay! Mangunay man ka, day! Way, unay, day, lainan ni mo, day. Hilom Hillary. Aw! Ay, pero day, sabi ito ni mo ni Dongjan. Lisod yun ning ma-inlove ta day, no? Kay, mingawon dito pa na. Hello? Ay, wala ko pamati ay. Huwag ko makadisturbo? Yes? Nga na magka-disturb man, Clavel. Nalipay magani kung nanawag ka? Thanks. Namiss naman ko na ako ng atong company. Labi ng atong kanang manuroy ta ba o ba ng atong tagsa-tagsa ka boyfriend? Ang imo si Jan, pag ako si Matt. Asa ka nanawag, Roy? Di sa station. Asa gani ka karoon, Madestino Club? Sa province lagi ko, Jess. Ay, mao day nga wala jud ko makakita nimo diri sa syudad. Unya unsa man okay ra ka diha? Okay naman hinuon ko diri. Kay di ara man sab diri ang akong family. Clavel, kuan, kumusta naman si Matt?
simat. Ambot at totohanan. Sukad lang madistino dito sa gawas. Wala may communication. Ha? Na, dili na ko interesado pa niya, Jess. Wala ko maglaom pa totohanan. Bahala siya sa kinabuhi dito eh. Mamaniho kung ako din sa ato. Ay, kumusta man mo si Jan? Maayo pa ka. Kay doon mo si Jan diya sa syudad. Unya, may latest sa inyong relation, girl? Nag-propose na si Jan, imo og kasal? Ha? Kuan. Oy, bisan di ako sa province, no? Pahibawa abaya di ko ninyong magminyo na mo, ha? Oo, oy. Siyempre, nga kung dili. I-regards lang niya, dahil ko ni Jan. Ha? Oo. Akong ingnon. Nakay number ni Jan? Pwede ko mangayo? Kuan mong good. Kini... hello? Hello, Gislaine? Hello? Mangayon siya number ni John. Ako nang i-off. Nganong mangayo mo siya number ni John? Aron magkabalik sila. Imo na ng problemang babayhana ka. Bahala ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!